Aboitiz Foundation Incorporated ug karon ania ang inyong mga alagad. Mayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw, dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. Ug kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Ug kini inyong alagad Pagtuki, Tats Samson. Makiguban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Enero 5 karon 2013, ug ang atong pagaisgutan, unsay naghuwat sa tuig 2013. Apan sa dili pa nato kini ipadayon mga igsoon ug atong tukion, tuguti una ko sa pagpangayo kaninyo og katahuran, no? Maayong buntag kaninyong tanan sa atong mga suking tigpaminaw og Happy New Year, no? So pasaylo ako nga sa niaging buwan sa Disyembre, sa iyo mong gyud ni gitagaan gitugutan, no, nga makabakasyon kay dugay na ang panahon nga wa gyud ta naka bisita sa atong mga mahal sa kinabuhi, mao na nga lain, no, gitabangan ta sa atong kauban nga maoy mulingkod una, no, sa motong pipila ka mga Sabado nga wala ta, no, dinhi sa kini inyong igsoon, wala dinhi sa programa tungod sa mga atong mga gimbuhaton usab og sa ato ang bakasyon nga ato ang request, no, sa ato ang opisina. So daghang kayong salamat kaninyong mga igsuon nga nagsunod gyud nining ato ang programa. Unya mga igsuon, sa akong nahibaw-an ni atong Disyembre 30 gituki, no, dinhi sa atong programa ang mga panghitabo sa 2012, no. So daghan kayo ang gisgutan dito, ang naa sa number 1 nga gisgutan mo ang suspension, no, ni Gobernador Gwen Garcia. So daghan kayo mga panghitabo mga igsuon niadtong niaging 2012. So manginaot nga kadto nga maong panghitabo moy atong basihanan, no, sa pagplano, sa pagtan-aw sa umaabot nga tuig. Unya manginaot pud ta nga ang mga panghitabo niadtong mga tuiga maoy magiya nato, no, sa mga kausaban nga gusto natong kabuton, no, nining tuig 2013. So mao na siya nga nining pagsaulog o pag dawat nato sa bagong tuig, manghinaota nga maayo ang dagan sa ato ang nining tuiga, no, when it comes to sa governance or sa politika, sa ma-environment man ka, sa ekonomiya ug sa ubang aspeto, no, sa kalambuan sa ato ang nasod. So importante kay mga igsoon, di sa nato kalimtan gayud ang pagpangayo, no, og giya, espirituhanong giya kay kining tanan iyahaman, no, sa ubos sa pag giya sa ato ang mahal nga makagagahom. Mao na nga kanunay tang magpadayon sa pagampo nga unta malikay ta, no, sa mga katalagman kay sa niaging mga katuigan, grabe itong mga katalagman nga atong na sinati, no. Pasalamat ta nga nalikay gyud ang dakbayan o ang probinsya sa Sugbo sa mga dagko, no. So mo na nga atong ipadayon, no, ang ato ang pangaliya nga malikay ta sa mga katalagman. So nga igsoon nining ato ang pagtuki karon, atong pagisgutan, no. Ako nang gi-mention kaganina kung unsay naghuwat nato sa tuig 2013. So daghan tag mga pangutana mga igsoon, no, unsa may gipaabot nato sa Cebu nining tuig 2013, sa politika, no, sa panggobyerno, do na ba kay kalambuan ang atong ekonomiya, magpadayon ba, no, ang iyahang pagtubo nining tuiga, when it comes to unemployment, no, uban sa atong pangalyupo nga mo decrease o maingon ta nga daghan ang makatrabaho maigsoon. When it comes to kining kalamidad, no, manginaot ta nga intawon malikay na gyud ta nining ato ang mga katalagman, no. Unya unsa may mahitabo pod nato sa ato ang mga kabukiran, no, sa ato mga natural resources. So manginaot ta nga kini siya, no, mga katalagman nga akong gisgutan dili mahitabo, no, nining tuiga. So ang atong mga younger generation
maka-appreciate baka sila sa ato ang culture and heritage. So mo ni siya ang mga questions karon nga mooy mo sugat no nining tuig sa kanang maingon pa water snake no. So kuyog mi ninyo mga igsoon sa paghisgot nini sa pagtuki niini sa mga umaabot no nining tuig 2003. So kuyugan ta mga igsoon sa ato ang mga bisita. Kuyugan ta usa ni siya ka political analyst no og nabantog po ni siya sa dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug usa sa ni siya ka media man. Walain kundi si Sir Ricky Puka no. Unya kuyugan usab ta sa usa ka environmentalist ug co-founder sa Philippine Earth and Justice si Attorney Gloria Ramos. Unya ang ikatulo natong bisita mga igsoon usa ka ekonomista ug ilado po ni siya dinhi sa kanang sektor sa ekonomiya. Walain kundi si Sir Ferry Fajardo. Ug ngayon man sab kuyugan ta sa kasamtangang Executive Director sa Culture and Heritage Unit sa Ramon Abutis Foundation Incorporated. Walain kundi si Dr. Jocelyn Hira. So mo ni siya mga igsoon ang upat nato nga mga nabantog no ug nailhan na dinhi sa Sugbo nga mo'y muhatag no sa ilahang mga panglantaw nining tuig 2013. So mga igsoon namo mong giawhag no sa pagpadangat sa inyong mga mensahe o baka pagpaambit no kabahin sa ato ang pagaisgutan karon pinagi sa ato ang pagtuki hotline no. Mao ni siya ang numero 0932-859-5919. Akong balik ko no ipadala ang inyong mensahe nining maong numero 0932-859-5919. So mo na mga igsoon ipadala ang inyong mga mensahe o baka pinagi sa ato ang landline no idaya lang ang numerong 256-1679 o baka sa 2554. Akong balikon 256-1679 o baka sa 255-5754. So mga higala kini nga to ang nga gisgutan no sa ato ang programa sa pagtuki ang mga episodes ni inyo na siyang mabati no online. Simple lang log on sa www.rafi.org.ph ug dinha mabati ninyo ang podcast. Okay, so mga igsoon nana sa linya karon ang si Sir Rene Poca. Sir, mayong good morning. Morning, Patrick. Good morning. Good morning usab sa imo mga igsoon ug Happy New Year. Yes sir, si Tats ni karon unya kuyog na to si Patrick dinhi sa studio. Yes, Pat. Good morning. Yes sir. Sir, una sigurong pangutana kabahin no ang imuhang panglantaw una ang tinitbok ano imong pagtan-aw dinhi sa ato ang Subo nining tuig 2013. Well, you know, Pat, karong 2013 is what we call a mid-year election, no? So, in a way, doon na tayo gamayng kasika sa election, pero kini normal man kay ma'am na election yun. But I am very bullish about our economy din sa Sugbo. Murag tanaw na ko sa 2013 will be a very prosperous new year for as far as Cebu's concerned. Mhm. Kaya mo makita sa itong palibot, grabe ang mga buildings, grabe ang mga economic developments, economic movements, activities ba. Yeah, tanaw mo na, sinulog, ubay-ubay ning ato mga activities nga muspur sa atong economy. So makaingon ta sir nga kini mo ni siya mga timaan no labi na gyud sa pagsugod sa tuig mo ni siya mga timaan nga makaingon ta mo boom gyud. And I think the BPO sector will improve a lot. Ako kada contribution ng BPO nato. So way mga timaan sir nga kini siya nining tuig na ay mga negatibo kundi sa imong pagtanaw positibo gyud. Ang election could be looked into negatively and positively. Positively kay daghang kwarta. Ang atong mga tao, kay atong mga politiko mangasto man, kay mamalit man yung ubang atong politiko sa atong mga voters. So, ang mabulahan nini mga tao. Ang mga tao. Yes. Yeah. Oo. Sir, nining kuan no, magisgotag sa politics nato karon nining suspension karon no. Yeah. Ni dinhi sa ato sa probinsya unsa man sa imuhang pagtan-aw ni sir in detail no. Well, ang ako panglantaw nini, one thing good about the province of Cebu, despite what is happening, is that the functions in the province is very normal. I was there yesterday. I met with the
acting governor and suspended governor, I had an interview with them. They have a divergence of opinion, but what is important is that both are working for the protection and the promotion of the interests of the public ba. I think that is what is very important. Ang ako nindutan kay why you mahamper ang function sa Capitol building. Bisan pa niining panghitabo karon no. Yes, Still yes. atong niaging adlaw dito ko sa Capitol, Sir Rene, Sir Ricky, normal man ang dagan no sa Normal matag bitaw, office. that is correct. That is correct. Except bisan kani sa office ni Acting Governor Gwen, gatuo kang suspenso kay daghan kay mga bisita itong Governor Gwen. So when I was there, she was basically very busy entertaining some of her visitors. Kang Governor Agnes magpali, pag ato na ko, ang daghan dito ang nangulikta. Daghan dito ang mga Dila man nalikta. claim ba? Oh. So mo na inabitaw ron sa pamantalaan nga kana no, daghan kayong mga nangadto dito haron pag collect no sa ilahang mga payments. Well, I think that is expected, especially in change of government. Ang katong uban na yung mga collection, na yung mga collectibles, magita yung pamagi nga, makakolekta dyan sila. You can handle ko sila ning change of government, hindi sa kakolekta. Unya sir, ikaduhasad nga makita na to nga makaingutang normal kay wa naman kayo although na ay mga security and police no officers na sagaw sa pan gamay na lang jud kayo so makita na to nga murag ang mga tao Open na ang gates. ang mga tao nga bangagi no makaingon na nga normal na jud. Wala na to nga kada sudi mo nga inspeksyon kung ang kag ID, wala na. So nining panghitabo karon sir positibo gyud ta nga magpadayon no labi na gyud ang ato ang liderato atong panggobyerno dinhi sa probinsya sa Sugbo. I think so. May mapakaduma gyud sa nila ni acting governor magpali og ni suspended governor Gwen at least ba di kay samok wa tayo nakita nga tension para ng ubang mga lugar nga katukang tupas sa Iloilo nga giunsa to dito samok kay to ang ato murag kita mga Pilipino kita magsubuanon peaceful makita mao ni nga nalipay kay ko nga why mga dautan hitabo ba. Sir, dinhi sa ato sa Dakbayan, kumusta man unsa man sa imuhang panglantaw no nining sitwasyon pud nato sa politika panggobyerno? I would not rather comment sa Cebu City because my cousin Mike Rama, the mayor of Cebu City, who's also running for mayor ba. Okay, whatever I say will be taken as a bias mangunagon nga opinion ba. Okay. So if it's okay with you, di lang sa kumuhatag og kaning opinion may tungod sa Dakbayan sa Sugbo kay mabati may mong programa interview pag bias nga tao nga Ricky Poca nga igagaw mo ng Mike Rama. Yeah. Okay. Sir, nay pangutana din sa to ang mga texters no. Ningon din hinga political leaders kuno unite nining tuig 2013. Well, it depends upon the result of the election. Nara sa mga tao ginagyod. If ang Pinoy sa mga tao kung straight, I think there may be unity. Eventually, I am hoping ang minority unta, kung ang minority will bow to the decision or to the will of the majority ba, while protecting the interests of the people, they must also recognize that majority rules. So I think eventually, mo settle down na ni siya FAT kay kinimama ng democracy yun na igamay kasikas pero eventually human they're going to decide to bow to the decision of the majority. So mo ni murag mo ang common interest gyud no sa matag common leaders. interest good, yeah. Kung They kinsa may man have their own personal interest but they are going to subserve their personal interest sa atong gitawag common interest. Sir Ricky, mangayo mi sa imo ang hinapos nga mensahe no alang sa ato mga kaigsuonan nga naminaw karon. Yeah, well, Fat, I'd like to greet everybody a Happy New Year and hopefully let us continue to pray nga ang atong Sugbo magpadayon ni ang atong kalambuan sa atong lalawigan ug dakbayan sa Sugbo kay kita magsubuanon may mabulahan ini. Ang ako lang ni Pat nga maningkamot tag pag-ayo, let us not all depend upon the government. Let us do our work, let us do our job so that we can also contribute to the prosperity of our economy and our government. Sir Ricky Poca, salamat kayo og Pit Senior. Daghang salamat Pit Senior Fat. Thank you very much. So mga igso no mao kadto si Sir Ricky Poca no usa ka political analyst. So nadungog ninyo mga igso ng iyang mga punto ug mga huna-huna no sa mga issue ug sa mga panghitabo
nining tuig 2013. So mga igsoon, mo standby na ta alang sa ato ang mga mensahe.